Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay mangita ko. Kumusta man si Tito Gregi ninyo diha? O ni mama ninyo ko rin Ansa pa? Ako kasabot. Kasabta ko pa. Um, ayaw lang Dodot, Miles. Kalimtin lang to ninyo. Ayaw lang to isud sa inyong hunahuna. Unsa naman pa, nakapanangit na kas inyong trapahoan? Kanus aman ka mo uli. Ito pa. Ugma pa na ko, mahibawan Dodot, Miles, kung maka-uli pag yung kuriha. Uy, wapa di ay klaro pa. Wadi ay. Kalain. Mag-agad pa manggod ko kung i-approve pa sa akong trabahoan, Miles, ang akong leave. Basta mo, pahibawar ko ninyo, ugma, kung unsa man gani. Lain na ni mo pa, uy. Miles, kung ako lang magbuot, no, huwag yun ay problema. Bisan magani og karon-karon dayon. Kung ganahan kong muuli, makahimo ko ana. Pero na ako'y trabaho. Gamoy akong gisaligan aron nga mabuhi ta. Mga kinahanglan nga musunod tag-on sa desisyon sa kompanya nga akong gitrabahoan. Sige na lang, uy. Tuod, nakatawag na ba si mama ni mo, Corina, diha? Papa. Wakit pa. Dili paghihapon siya makontak. Ambot kung unsay problema. Kung naunsa na mo diha, kung unsay kapuslanan nga nagbaton mong cellphone nga di man mo makontak. Wa mo maningog. Oh. Sa man? Wa gyud nakabalita ninyo diha? Kung unsa ni kahimtang ni mamatan siyang dito sa ospital. Diin siya ma-admit. Wa pa man pa. Mingon man to si apit na mo pa. Nga manawag ra siya na mo kung unsay nay kahimtang ni Lola dito sa ospital. Pero kapiin na lang. Wa pa jud siya manawag. Oo. Kung kamo lang di mo manawag ato niya. Wa man mi number niya pa. Wa man mi number. May number magka siya ninyo. Oh, Hala. na ba siya number na to, Mo- kuya? Mura kwa. Nge, di klaro. Mura kwa, Jud. Bitaw, marag yugwa pa. Kung mao, unsaon man niya pagkontak ninyo. Bitaw? Hilom, Miles, oy. Sige ka lang, bitaw. Ano di ay, ang angbi. Unsa day ako isulti? Na. Ayaw na mo paglalis diha. Hmm, Gagamay ra na butanga. Ang angay ninyo buhaton nga magsinabtanay mo. Kay kamurang duhang magsuon. Ikaw Dodot kay maguwang ka man. Ikaw gyud magdaya sa imong manghod. Oh. Opa. nay, kuya tutut ay. Sama sa akong ingon ninyo. So pa ko makagikan diha. Nga magsinabtanay mo ni kuya ni mo Dodot. Mutahod ka, kay mo siyang maguwang. O labi na gyud ni mama ni mo Corina. Oh. Miles, Mm, naminaw ka na ako? naminaw man pa. Sa ato pa. Nagkasinabot na ta. Opa. Dodot, Pa. basta nagkasinabot na ta. Opa. Basta ha. Pag sinabtanay gyud in taon mo, pag minahalay mo, kay mo na makalipay na ko bisan nahilayo ko ninyo. Oh. Opa.
So pagtarong sabgit mo sa inyong pagtuon. Aron nga makalampos mo. Huwag mo nigiyas katumanan puhon sa inyong mga pangandoy. Pinikabuto niya sa panahon nga kung wa na o niya mi. Huwag ang inyong inahan, wa mo ikamahay na mo. Pa Francine, ilan na Miles. Hasta na pa, makahilak na ko kapel. Misamat ako kami nga o kaluoy ni Papa Francine, kuya. Samang, wami nga wag maluoy ni Papa. Ikaw rin di ay, asa mo po ko. Kuya, namitawag sa akong cellphone. Awa na na, kasi si Mama na. Oo. Hoy, dili man ni si Mama. Number raman eh. Tubagal lang, masisinoy, apyot na. Hala, uday no? Basin siya di ay tud ni. Hello? Oh. Ni Apyot, ikaw ni? Mitiratso na lang kagsangpit sa nga ninoy apyot. Mapaghani kakibaw, kinsa na. Hello? Kitsa day ni? Hello? Loudspeaker be. O kuya, Na, Law, Hello, Malacanang! hala kuya, nangutanag Malakanyang bakuno. sinoy apyot na wey. Kaklaro ng tinguga o. Abi ni mo si Harry Roque. Nge, dili, murag tingog ni Kipuloy. Hello, Miles! Oh, kibuloy ba, oy? Si Apyot eh! Si Yoyo Apyot ninyo eh! Awa, katagan ko sa sinoy apyot yun. Ikaw man dahil ni Noy Apyot, abi na kog si Kipuloy, kay maumahuman magtingog. Saba ka niya, Miles, oy! Stop! Oh, Nge! stop. Napyot, hindi kag number ni Miles siya. Waman siya mahatag ni mo. Nanipot bita ko pangayo ng numero ninyo dudot, oy! Oh. Pero na tunggrige, dito lang mo kunutan na niya. Nana ka daw sa ospital, Noy? Oh, di ana. Kumusta man si Lola? Nayapyot. Bitaw, Noy. Karon palagi ka manawag, uy. Ay, karon palagi may makita dito to tigrigi ninyo, oy! Noon sa mali si Lola. Oh, walay swerte dong. Oh, Ha? unsay way swerte, Noy. Noon sa mali si Lola Tanjang. Walay swerte ang ahente o lungon diri sa ospital, oy! Kay, dakong buhay sa lulatan siyang ninyo o luwas na sa kakuyaw. Yay! Ha? Oh, noon sa mga gano'n yoy, kuya wala tani mo. Sabi na ako, kung saan na may sultida, lipayan na ako ara di ayoy. Layinan sa ni mo pagsugod ng istorya, oy. Bitaw, Noy. Nadlok lang hinuon ko. Ah, gipaigo trugari na ako. Aron ba kulbaan sa mo? Okay na lola ninyo, ha? Ginungo kayo, nagsiginoa kayo mga pag-ampo, day. Oh, nagampo man mi. Mo cute. Kay pinangga kayo na mo si Lola Noy Apyot. Tural, inyo ko ng abuhan. Una, lain po kayo gula na nagpalit nyo ko sa lupa, oy! Dili ba, Miles? Noy Apyot sa doy, sugsukan kaayo. Bitaw, Miles, gamay pa siya ba lang? Anang, nay, naalala sa mama? Bitaw, Noy. Nadas mama ko rin, ha? Ano man? May tuyo miniya si kuya. Kuan, Di kining, ba kuya, no? kaning, may importante mo yung isulti ni mama, si Miles, noy. Kining, Duske, Miles, ayaw sa tingalig tugawan ninyo sa mama ninyo, Corina, oy! Ha? Nga naman? Bitaw. Kuan, basta kay, wala pa man ni Juasis, kumbate, oy! Kumbati? Kumbate. Unsa kumbate? Kumbati saan sa man? Sa mga kakako! Unsay kaka? May laro ni mo niyapyat, oy. Bitaw doon tayo, ayaw sa lagi ninyong tugawan mama ninyo, oy! Ang importante, kano sortihan na to na ako siya, may tuyo mo niya importante. Paabutan nila ninyo, tawagan mo niya, ha? Paghanggaw gini mo, Apyot. Hanggaw kayo sa tanang hanggaw.
Itan mo naghatag ng kalibog og tanghaga sa mga bata nga makapadudan na hinuon nila. Okay na dong, ay! Wala magay na itamo dihang ginala ni Moscorina sa kasi mong auto. Sa? Pitan apyot sus. Nakakita ko dong, ay! Mau gito ako pag-abot din sa hospital ganiya dihang nakita na kamo. Pero taon-taon mo sa Diyod mong nabalik. Egit kita mga rin kalibutan. Nagasulo ka mo dong. Basta na apyot! Ibaw ka na ba kung unsa ko, kung mo ni masako. Sorry dong. Muli na ko subay. Ikaw na bahala nga muases ni Corina din sa iyang pagbantay sa ginahan. Kasabot ka. Oo, dong ko rin eh. Mulakaw na ko. Mangita gani siya na ako. Kaya may kinahanglanon. Labi na kung palit na ipalito ng tambal o unsa pa na diha. Para sa iyang ginahan, tuwagin lang niya ko, ha? Gani hara man jud kang walay tingog-tingog dahil ko rin na. Ug seryoso gyapon kayong nawong. Luwas na mas ng tansyang. Wala na tingal kay angay kabalakan, oy. Kay agbayranan din Aw, giduphan mang tanan dong grige, dili ba? Dai? Wala gyapon mo tingog. Wala may nadungog. Murag wala din nadungog ni akong istorya. Kini kanang amoy ako ipautana. Tanaw na itong dili maghihapon ni mo tingog, oy. Corina, nakakita ko ni Dunggrige nga nakasakay sa iyang auto. Di ka mo ni Adto. Abiyot, Dugay lagi kamo nagabalik dahil. Ha? Dugay mo balik tindis agi. Gabi na. Sunsam na kamugikan, oy! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!